Halagoy, naunsa naman inyong mga itsura? Nagkaon na mo? Wala pa lagi. Gutom na kayo. Diyan na, nagtimo organikong mais. Wala na ko'y kaonon. Haluluuyan ninyo, Goy, uy. Asa di si Angkol? Narito sa may payag. Sakit. Ah, mao ba? Luuyan ninyo, uy. Rins, Goy. Diri sa mo ha. Palitan ta mong pagkaon. Kuya, kuya! Kuya! Ibalik si Jana! Oo. Awa, kuya! Ginal, di ka, kuya! Pa, una-una rin kaon, ha? Sige, kuya. Una yung magkaon. Jana, saan ang tanin nyo? Ito namin pa. Yato na si Jana. May lingaw rin, bay. Ah, balay labugoy, bay. Dito ko sa unahan, Migs. Makitaan pa na ako dito. Hala, si Bugoy man to, oh. Kwapuha silang gimintin, uy. Nagtuon ako sila, Bugoy, bi. Hala, kuya! Si Jana, oh! Oo, kung sa manibbayana ni. Una-unahon man kayo. Kuya, kaya pag inana, ikaw gani giadto. Ikaw pa'y masuko. Rins, ulaw kayo. Tanaw ko datong purma, oh. Kung sa mga kuya, utan man si Jana. Di mo na matabag, bre. Agdan ang gut kuya. Masig tagaan di ta, anak. Sige, Rins. Wanay ulaw-ulaw. Anak ba? Oh, wapa baya kay si Jana. Gani, no. Aning sabad diya kay napadulong na. Naday mo dire? Oo, nami dire Jana. Nami dire. Halagoy, naunsa naman inyong mga itsura? Nagkaon na mo? Jana, wala pa lagi. Gutom na kayo. Jana, nagtimo organikong mais. Wala na ko'y kaonon. Haluluuyan ninyo, Goy, uy. Asa di si Angkol? Narito sa may payag. Sakit. Jana, nasakit manggod si Papa. Grabing trabaho. Kami na lang diri ni Kuya. Ah, mao ba? Luuyan ninyo, uy. Rins, Goy. Diri sa mo ha. Palitan ta mong pagkaon. Jana, salamat ha. Amping. Jana, salamat ha. Amping. Okay, Goy. Paabutan ko ninyo ha. Kuya, tanawa. Utang kay Jana no. Ay sos, ay na pag-asa Rins. Di na tumbalik. Paatik-atik na to. Kuya, anong di manggaganan ni Jana? Ang mga kwartahan Rins, paasa kay na. Ay, pag inana kuya, balik lagi to Jana. Ay sos, dili lagi to. Pag-una ako sa payag. Balik lagi to ah. Di juga tagaan na to. Basig na ato'y dala. Ay lagi pag-asa Rins, masakitan na ka. Lingutan mo kuya, tutom ya kayo. Ano na inanay man mi oy. Ako apong papa na sakit. May pambalik ni Jana. Gutom ya kayo. Murag di na magurong balik si Jana. Uli na lang ko payag. Goy, luuyan ni mo kahintang. Ay, palitan ti kag-cake. Goy, Col. Busog-busog jud mo ano ron. Ang gani na ako'y cash. Paabuta ko ninyo. Ay, nagbalot pa. Mamili kay ko sa ref. Ligaya sa pindira, oy. Lalag niya ato, eh. May mga bukol-bukol. Ligaya, eh. Excited na ko yata kabugoy.
Uy, magkakaon na dyan mo. Salamat kay Ted. Goy, naon siya mo ko, Goy. Naluoy dito sa inyo ha ba? Mato na ko, Bi, para makagaon na sila. Hala, yung lakaw naman sila, Rins. Magdali ko, Bi. Rins, Goy, ayaw mo pang lakaw. Wajud ka dungog ko. Apaso na ko, Bi. Hello, Jana? Dibalik di ka? Nibalik, uy. Ningon ba ako? At ito sa inyong payagta, kay init kaayo. Tara, Jana. Ayun niya na. Ito din eh, mong dala, Jana. Cake lagi ni Rins. Tara, Jana. Ito ka payag, init. Kuya, kuya! Kuya! Dibalik si Jana! Lah, nibalik ni Rins. Juan, dyan ang si Rins. Balik og cake. Okay. Oh, Ano ko? Ayun na, Dala. Ay, salamat sa kaunyan. Awa, kuya! Ginang, tika, kuya! Balik na kita si Jana! Inan, inan ko na. Balik ko. Tara, Jana! Jana, dito sa lamisa, oh. Dito sa lamisa. Teka. Oh, Call, okay na ka diya, Call. Pa, gidalan ta cake ni Jana. Pa, kagaano di ta cake. Dala! Salamat ha! Salamat sa semua! Boy! Una-una yung magkaon! Nis! Kaya, musunod ako yung kanang naibilin! Salamat kayo! Kakaon sa cake! Lugay-lugay pa yung kumayo, ali! Hindi na kay... Nagkupayo akong... maintain ang dili! Parang... Wala mo ka na! Wala mo ka na! Ako'y diwan sa sobra. Ah, okay, Call. Ay, kabala ka. Binla lang ka na mo dira. ay, kabala ka! Pinlan lagi ka! Pa, una-una rin ikaon, ha? Oo, sige kuya. Wala mo ka. Paabot ako sa sobra. Importante nga. Kamu magkakaamag karong kay kaya may muwa na kung palitan kay papat na ka-harvest at humayog may kaya naman na. Sige na, Goy. Kaon Jana, mo, Rins. sana lang tanin nyo! Okay. Dira. Yan ako. Ako lang sa importante kay Dugay na biya mo wala kakaon, no? Okay. Atik-atik ka diya. Goy, ayaw. Goy, mudaot ako na. Jana, salamat ha! Salamat din Jana ha! Nagdaan din may mo cake. Basta ikaw, Goy. Lakas ka sa kuha. Sige na, kaon na. Goy, muli na ko, Goy. Pa! Ato namin pa! Yato na ako si Jana! Trabaho kami pa ha! Sige, kuya, dyan na. Salamat ha. Ang kaon ko na bilhin.
mata. Wala lagi bilhin ka, Papa.